my YouTube channel, Jeannie's Mukbang. Karon, magsugod na ta sa atong pagmukbang. Sa dili pa, magampo sa ta. Sa ngalan samahan, sa anak, sa Espiritu Santo. Amen. Lord, daghang salamat sa tanan nga mga pagkaon nga niya karon dinhi. Hinaut-on ta Lord nga kini karon nga pagkaon alang sa Semana Santa nga pagpuasa namo sa sakripisyo namo alang kanimo Lord. Hinaut-on ta nga imo kining dawaton ang among mga pasalamat diha kanimo. Daghang salamat Lord. Ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Ang atong pagkaon karon wala tay rice kay Bernie Santo man karon. Kamuti tops salad with pipino, noodles og kimchi. Gikan kang Carla Padrilanan, Lisa's Choice Kimchi. Sa Sulana. Guys, unsaon man ni nako pagamit? Karon para ba ko kagamit ani? Karon pa ko kagamit aning chopstick. Guys, mga unta. Tilawan taning kimchi ni Carla. Guys, karon pa ko nakatilaw ani guys. Ang iya bitang lami kay kuan. Halang siya. Unya dain aslom. Pura siya salad gid siya, kimchi. Murag salad ang lami. Pura bitag tanang papaya bitaw. Lami siya. Para sa ako, lami siya. Pero, lain-lain man ta og test basin sa inyo, wa ko kabalo. Kung gusto mo nga mutilaw, adto lang mo kang Carla sa Sulana. Duol sa Pilipinas Kaw. Galisod ko pag gunit sa chopstick.
Naganak ayo ka. Di ba nakasunod? Kanya una-una mahurot ko ni nako nga ang akong chopstick di man masudlan. Nanion day. Kimchi. Makapaaham ka sa aslom sa kimchi. Bay Ginoo.
Abi na ko gamay ra ni guys, daghan man day ni. Tungod kay ang akong kuan, di ko kabalo. Ay, nakamalo na ko. Kabalo na ko. Kitang mga Pinoy na anad dito nga kutsara, no? Pero kay ang kimchi na may pares niya nga kaning chopstick alang-alang man karon og akong kutsarahon. Kanari akong gamiton. Okay guys, shout out na ta sa atong mga viewers o sa atong mga fans nga daghan kaayo. Shout out karon sa atong mga friend si Emily Katunaw. Shout out kang Emily. Hi Emily. Maria Carla Padrilanan. Kang Mercy Alison. Hi, Mers! Kang Rini Jamila Raes. Hello! Kang Dibian Kawaling. Kisyami Malakura. Betty Dailo. Army Padrilanan. Rubilin Kawaling. Hello sa tanan. Og sa tanan nga nananaw karon sa akong video, please like, share, and subscribe my videos sa akong channel. Thank you. Bye-bye.